Dia. So karon mga boss, ako ipakita sa inyo mga boss ang kakao na ilan ang nabuak mga boss. Ato ipakita sa inyo kung unsa kanindot kung mag-invest ka og kakao mga boss. So pakita na to no na humanan nilag buak mga boss, ilan ang gipang limpyuhan, ilang gipang kuan og kana ganing subok mga boss. Pangkuan nila kay pag humana nagkuha nila, ilan na siyang buuton. Mga 2 days nila buuton ang mga boss pag human bago nila ibulad. So tara mga boss. So mga boss, mao ning ilahang na-harvest karon no sa kakao, mao ni ilang nabuak. So daghan kay sila kakao mga boss no. So perti ka nindot na investment ang kakao. So kani mga boss, nagdagan karon ang per kilo sa kakao 135.